kanang magbalak na pug ko niya ang pagwapa ko gamay para haron ingnon nga natay panagway kining panagway nga taon ginagmay ayawat nga dili kay talaw ay tan-awon sa atong mga kaaway agos magto ilang laway kay naunsa ba ni ginagmay lang atong pangita walay laay-laay. Hala, balak na ba yato siya? Wa na to. Ginoo ko, my goodness. Mauwabi ako ani usahay. Pero maglindot man sa hinay-hinay. Ooh! Kanang, uy, on the spot ba, gid niya, lisod ba yan siya? Yung gini siyang, ambot ka nung sa mo, gawas naman sa una-una ginagmay. Basta siguro ning magka, tiguang matag, tiguang padulong na saan ay Bisaya tigulang ha kanang di lonti anay lisod na o sige kanang mao na ni siya mga careers pagwa pa ginagmay haron ingnon nga doon na pay dagway lisod ba ni siya kanang isigi og binantay sa isig kaugalingon nato nga doon na, doon na. 27. Thank you. My goodness.